Ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, dugay na silang nagkuyog-kuyog ni Hesus, pero nagkulang pa siguro sila og pagsabot tungod kay naglalis man sila kung kinsa gyud labing dako kanila. Maayo gani kay si Hesus, maski siguro na disturbo ni siya sa ilang paglalis sa iyang mga tinun-an, siya nakasabot kanila. Mao nga mipadayon siya og pagtudlo kanila. Mao nga gipasabot niya kung kinsa labing dako, ang labing dako kadtong mag-alagad, kadtong mapaubsanon. Mao nga naghimo siya o nagdala si iyang dahi usa ka bata nga gihimo niyang sumbanan kung unsa. Importante ang mapaubsanon, importante ang mag-alagad. Sama ni Hesus, siya nag-alagad, siya mapaubsanon, mao nga siya nahimong dako para kanato. Siya ang labing dako, siya ang labing labaw, ug kita misalig gihapon kaniya ug mapadayon kanunay nga nagtuo kaniya tungod kay nakita nato nga siya nag-alagad para sa atong kaluwasan. Si Juan dinhi sa tong ebanghelyo nagingon pod nga nakakita silag tao nga naghingilin og mga yawa, mao nga gidid-an nila, mao nga ingon si Jesus nga ayaw did-i kay lagi ang dili batok kanila dapig kanila. Dili bot pasabot nga dili sakop sa maong pundok, batok kanila. Mao nga dili padid-an ni Hesus. Angayan nga mupadayon sila sa ilang gibuhat pagpanghihingilin og mga yawa kay sa ngalan sa Ginoo kini ilang gihimo. Mao nga importante pod nga dili mo patigbabaw siguro ang garbo. Dili nga yung amo lang ni i-welcome na tong uban. Dili kita masilo o masina sa uban nga nagbuhat og maayo kay sila adunay katungod sad sa pagbuhat og maayo ug sila aduna poy katungod nga moapil, mo partisipar, moapil sa misyon sa Dios. Kay ang importante mutabang moalagad para sa uban sa ngalan sa Ginoo. Nini ato ebanghelyo karon, daghan kitang angay pamalandungan. Ang importante siguro nga kita moatiman sama ni Hesus ngadto sa uban, maluluyon ngadto sa uban sama sa gibuhat ni Hesus nga siya nagatiman, siya maluluyon sa mga makasasala, sa mga mapaubsanon, sa mga kabus, ug sa uban pa nga nagsalig gayud sa Ginoo. Hinaut unta nga kini makapadasig sad nato nga mudawat kanunay sa iyang gugma, magpabilin diha kanunay kaniya aron kita makaatiman sad sa uban, aron kita mahimos ang saksi sa Ginoo o makatabang sa Ginoo sa pagdala sa ubang mga tao ngadto kaniya aron sad kita ug sila mahilangit. So hinaut unta nga kita magpadayon sad sa pagsangyaw sa mayong balita ug mag-alagad sa Ginoo aron ug madamlag kita malipayong tanan ngadto sa gingharian sa langit nga makasinati og presensya gayod sa mahigugmaong Ginoo. Palihog manindog.